Gipaabot pa sa Mandaue City ang hingpit nga maaprubahan ang hangyo sa mga nga mapaubos gihapon ng maong dakbayan sa enhanced community quarantine Sugod Ugma nga adlaw. Samtang Mandaue City Mayor Jonas Cortez ug pipila ka mga department heads way nadawat nga resulta sa ilang rapid testing. Ano ang report ni Nico Serino? Aprubado na sa Regional Interagency Task Force ang hangyo sa Mandaue ug Lapu-Lapu City nga mapaubos sa Modified Enhanced Community Quarantine. Gihangyo sa duha ka dakbayan ang I-ATF nga dili sa sila mo downgrade sa General Community Quarantine kay may daghan pang kaso sa maong mga lugar. Mas maayo kuno ang ECQ ug MECQ samtang nagpadayon pa ang mass testing sa maong mga lugar. Aprubado na noon sa Regional I-ATF ang lakang apan iduso pa kini sa National I-ATF alang sa approval. Kundi pa madawat ang tubag ug mga adlaw mapailawom na sa GCQ ang Mandaue. Apan malaumon ang City Hall katugtan ra ang MECQ status. As of now, our cases are still rising and we do not want our constituents, we do not want the Cebuanos to be complacent. We do not want to relax. Miandam na si Mayor Cortez og draft sa usa ka executive order nga mag-require og rapid mass testing results sa mga empleyado sa kompanya nga mobalik operasyon tungod sa pag-relax sa pipila ka mga palisiya. Nadawat na sab sa mayor ug isayang mga heads ang resulta sa ilang rapid testing human sila makuhai og blood sample sa miaging Lunes. Gikalipay sa mga opisyales, negatibo ra sila sa antibodies, buot pasabot, walay impeksyon sa ilang lawas. Fortunately, negative to both IGG and IGM. Si Mayor, ako, si Attorney Jamal ug si Attorney Lizer ug amo apong gikalipay nga bisan pa sa amo ang adlaw-adlaw nga exposure negative ra gid pero dili gyapon ni siya angay nga mo relax me. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.